Okay, balik ta sa sugod, may gala. O, paano ka? Hindi ka to, ayaw ang cellphone na wiri ka tong... Ay, kanina yung Hanapay. Ah! Katawa ka. Wala, di pwede. Pwede di pwede. Mga pita ninyo. Wow, charap. Dear M.O. Get well soon kang Lady Guard Marie Marie Oko, Lady Gordy. nga nang lagom ang mga mata, may gala. Kaya mag-ingat po kayo pag medyo nagmumotor po kayo, ha? Helmet. Ganon. Para sa iyo, Brother Berman Filingera and Rai Rai, and to all the listeners of Gugmang Giahag Drama of the Show. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si April. MOR na ako'y boyfriend nga itago na to sa pangalang si Edgar. Boyfriend? MOR college pa lang may mag-uyab na mi apan wala nakabalo ang akong mga ginikanan. Kay nay kalagot akong papa sa ilang pamilya. Wow, teleserye ang peg na ilala. MOR April akong pangalan kay natao ko sa bulan sa May. Bikog April? Kay April man siya. Okay, MOR. Nagmahay na si Edgar kanako. Kay hangtod karon wa pagyapon ako siya giila. Isip uyab MOR. Ouch! Gusto man ko niya MOR nga pareha sa ubang mga tao diha nga kanang itag yun sila sa ilang mga Facebook. Kanang ay pina happy with him. Yeah. Lunch with him. Yeah. Date. Date with him. Na ubang bisag wala lay message, emoticon lang anay heart ang mata. Yeah. Or kung kaso mingaon, mag-post na yung missing him. Yeah. Ay! Hello, oy. Na nagkaon mo yung cheese, nakaputang him and cheese. Habitan na lang na with him. Aminin mo po na yung gusto doon. Lahat man yun, kay happy with them, man yun, them. Dagang kay. Pag-decide na mo eh.
Busa mo na kayong kong ako nang sultian ako mama at papa. Malang masuko sila. Kay kina kong gibati para ka ikatino din ng gugma may na! Exclusive! Exclusive! O din nagsugo lang akong gugma! Di! Sa'yo na simutan ni Maray? Saan ba ako na? Saan nasudan? Unsa? Itlog na laga. Wow! Susya. May baho ang itlog? Gikan ba ni nag-basketball? Dakilang ikaw ang igsoon ni April. Wala ni si Donna mo. Lipak na sa gawa nila. Ate. May ka-sure ka sa mong buhaton. Nasukyan ng Miss Papa. Kabalo ba yung ka nga sukyan ng Papa sa pamilya ni Edgar? Ha? Kautang ba na nato na? Huwag yung kabayan na. Ay, di na ako kay si Edgar. Gamay-mahay na. Kagusto na ako sa'yo. Pag-sure din ba yan? Basta yun niya, nasa ko si Papa, dinunong ka pa laag mo, paunda ka yung eskwela. Hoy, aso rin mga iro diri mo, may nabahog yun diri! Uy, ate, bawgi sa ato dagto. Ayos Ay, bakit mo yung nabahog yun yung iro diri? Kadjut lang pa! Saan na itong iro na ito nga wala naman yung unong-puro naman ni Rebs? Si ate, oh. Hey! Wait sa kong bahog, uy. Uy. Si Mingging ganina. Kapait ko bahog. Dili, katong isa, katong nata sa kwarto. Ay, katong about ni Edgar. Oh, seryoso ka? Ano man di ay? Sigurado na gyud ka? Wala po na akong ginahuna-una karon ka sa wala pa Na. mang dili ba ang ako lang. Lock yun. Di man good doon ang ako lang ba. Pero sa pamandin ako niingon. Na. Di ba? Di ba? Ako ay kalagot ni Papa sa Kang Edgar. dili. sa ako Sa asa. Dili bitaw basta. Siyempre, Bahala ka. dili, biyak ka ba na biyak ka ni Edgar? Gapi na biyak ka na yung hulata sa ako. Ikaw kita biyagod ka sa among dyan. Ginauban-uban pag ka na mo sa una ng mga date-date na mo, di ba? Oo, pero Makita nabalaka man sa ko nimo, di ba nga imo. tinud-anay kang Edgar? Makita nimo dili. Ate, kakabalaka lang ko kay Papa. Basing kumatahon ka ato na. Dili sad siguro, grabe sad ka. Basing og ipriso ka niya sa atong kwarto, nakakagawas, bahala ka. Nabala na diya, uy, basta ang ako lang rin, maingon na gyud ako ni Papa. Pero na po, so, kung sa man gani ang reaksyon ni Papa, at least karon makabalo na gyud ko. Tignan si Bernie. Tignan si Bernie. Hindi ka to lagi sa Facebook. Mato sa pa, kanang paano ka ba? Ha? Nakisulti sa mo pa. Tapos napukisulti sa mo. Uy, ganun doon ka ito ni Jonathan. Ito anak ba ni paring ko? Paulit na siya. Ang gwapo nga ta. Ako'y pelila sa mo. Ha? Pa? Diba sa una bata ka mo kipalis-palis na mo. Sa bagay, huwag mong kay uyab. So time, ha? Ba na ba? So, maunhan ta ka. Pagkanindot sa gabi. Pa! Sukad kape, Pang? Nagkape naman ko dili. Isa pa kakape? Ayun na dili. Nanapo kay sulti na ako no, kaya nanganggat ang mukha kape. Ayun naman ka manganggat o kape ko na kay sulti sa ko. Papa kay... Wala sa'yo problema. O di... Wala kang ipasulod sa sityo. Wala kang bahala. Ay ka pala ako makabalik ko sa sityo. Dali ang mga sulod sa sityo. Sige lang pa kay next year naman. 2019. Ako naman si Lucio na kabalik ang nagbayan sa kagayan ni Euro. Ah. Kinsa galing mo. Di mo
mo gud na ikaw, ex-mayor. Ikaw kay idol yun, hindi mo siya pag gano'n, hindi kay awat-awat sa iya. Sa problema ni mo anak, sis kina. Alisa din. Alisa din sa mga sis ka dalaga na ba isang anak ni. Uy, Lingkod. Tigidik. pa, dili na. Sakit ka, ay. Lingkod. Kailan, mo magiging mo paborito sa unang ng tigidik. Ayaw ba, dili pa. Inuko na ka na kay uyog-uyog anak. Bukat na kay kasakit ng lisa ako. Eh, ikaw magudo, grabe ka magpakaon sa mo. Uy, paano ako yun? Diyan na naglibog ka sa kung naghawid sa hawak. Ano imong hawak o gift para kadako? Ah, papa na. Kasi problema ni mo. Naku, ingon. Ganyan na kasi niyo, isulti na. Dami nang gipadala ni ko, ano, ni Maricel Butang. Isugba nga suman. Kanang pa, diba, 18 years old naman ko. Nako. Hmm? Nako. Hmm. Kanang, syempre, gadalaga na. Syempre, sa ako ang pagdako, na ako yung mga nailang nga mga tao. Nga Kana ba imong padulungan sa mga istorya nga moingon ka nga gusto na ka mag-inom-inom? Dugay na mo ka inom-inom. Dili, uy! Ito lang imong style. Taka ka lang. Inom-inom Pwede nga, naman sige, kikunin mo ginasundo. After class na ako, gainom-inom na. Nakita lang ko sa Facebook Live. Mga itong giapas ko ninyo na. Gatagay na ka. Wala pa, uy, Normal na sa mga kuan. Ano problema? Dili na mapasabot. Siyempre, nakamit ko mga tao nga gapalipay sa ako. Oh my God! I remember. Ano lang. Sina? Si paring ano ba? Si paring Eric. Ay, si Uncle Eric. Oh, Oo, katong mag-birthday karon 19. Oo, nga na dito. Mag-60 anyos na. Buhay pa siya. Chas. Nakauli na sila. Gikan og Dubai. As in, Kaya nung wow. ka imong kababata. Ato si... Isa to. Si... Ay, si Tantan! Si- Si Tantan pa! Si Tantan! Si... Si Tantan. Ako na, ka-remember na ko si Tantan. Dito si Tantan, si... Dito siya mao. Nasa tumoy sa kundila. Pakibasa. Abet siya. Ay, si... Si Jonathan. Siya gani, diba? Di na sa Tantan ron. Jun na daw. Di po an-an. Jonathan. Juna. Yeah! Si Jonathan. Oh my God. Ano mong kababata sa unang kinumdong ka sa una? Mag-Christmas party, tali ba? Oh. Mag-tomato dance mo, kamugi Paris. Mag-newspaper dance mo, kamugi Paris. Kami to. Mo, piminti ka mong kina Paris. Kinumdong mo, tundungan mo naligo sa pool, nga mo yung mga sapot. Yeah! Hindi kahit. Yak! Kahilas ba ninyo? Naramos ka na sa una maligo. Ew pa! Ew! Kumalo ba ka? Ay, nagod, sige, hisgot ato mga bata pa may biwa. Ni gwapo na sa samotron. Adunahan na sila. Og timing kayo, ulitaw paghapon, ni Jonathan. Ha? Ulitaw pa. Eh di maayo, abi ko bag nagminyo na. O di nag-iwan ko sa akong pare, nga timing kayo, ikaw dalaga. Walay uyab. Siya pod, ulitaw, walay uyab. Nga nung di man na may pagparis na magkailan man me. Usa? Uy pa, grabe na kay Mika Sa isa, di ba wala man kayo uyab? Wala ba kayo uyab, di ba? Oh, ano mo rin na amang mangka? Baro natulon man nimo ang apol ug kalit nga walay usap-usap. Di ba mo kay uyab? Wala po si uyab. O, di timing. Kababata mo. Oh, murag meant for each other mo ani. Murag naay ko, naay sinyales. Nga murag yun ang kamo ani. Cheka. Wow, hi, si Jonathan. Hi, April. Kamu na nag-uban, Ayati. Uban ni sa kubayog hawa ba? Kay Tagaw biyan sa man ni. Kailangan daw na kung may mag-meet ni Jonathan, yung ni Papa. Kilala na yung mga sa talo. Ay, hindi mo mangod. Mangod na kay mangod. Ati, wapo mo sa tiya. Mana ka. Ay, ti, mula ka sa kote. Magsiyar sa kote. Mabalik ka. Uy, balik ba yan? Chika rin ta.
Siya mong pakita, asa naman sa tuloy. Asa naman? Asa Asa na? naman, te? Ang butuin mo siya, padulong na siya. Ay, sa paglakaw-lakaw habang, tika lang yun, ubanis ako diri, para maila-ila po ito si Jonathan niya imure. Yung paabot na to sa balato din sila i-compare ni Edgar. Di ay? Sige, uy. Asa ka siya, no? Kadamdam pa. Ay, wala naman gud mo siya nasa phone. Good kay. Dugay mo gud ka na panganak. Kanya naman siguro siya. Excuse me, April? Yes! It's you. Ay, Jonathan! Yes! My golly Oh wow. my God! It's a my golly wow. Unsa? Hi. Hi, April. And, isin mo kauban? Ay, Jonathan, ako ding manghod. Wala na nato ni siya na-apil sa tong Oh dula-dula my sa God! Pinas. Ikaw, Si Donna. muna nga tika itong buros pa imong... Yes! Oh, mas gwapa sa imo in Ay, fairness. grabe siya. ikaw po. Uy, Ay, April. Donna si Jonathan. gwapo mo na siya, ate. Ay, sila yun ang kula pamilya. Nagyo na silang dugo ilang kagwapo. Yeah, I know. Ila, oy. Ay, na. Grabe siya. Thank you. Ay, Oh, so, sige na, lingkod, John. John? excuse ha, mag-CR Asa ka? Kadyot ra ko mag-CR ako. Balik ya ako. ha, bantik ka lang Oo, yun. sige. April. Ah, Tama gid ang gingon ni Uncle nga wa gid ka mausap ug ni samot pa ka kagwapo. kusod kay to, kusod ka ato. Mano pag ingon niya nga wa kay uya, mura di ko katuo ba nga sa imong kagwapa wa kay uya. Jonathan, ako mas dili good ka to nga. Grabe na kayo mong pag... Sus, isipunon pa magkikasauna. Uy, dampak pa kalagong pa kay kadagan pa kay kakagid ka rin kay... Hala, uy, gopo ko. Ayoko, friend. Actually, wala na walang kag gini-transfer na sila location. Kung sa una makita siya karon nakahidden na. Ay! Diyos ka, Yes. Lord. April. Kamusta, uy? Nga ni balik ka sa Pilipinas? I don't know. Actually, magbakasyon ang kita na mi, pero karon nga nakita ta ka, feeling ako bara na yung reason to stay. Yeah. Saba ka, good Jonathan B. Kabalo ka, I remember before, kita gito'y permintigis na sulog-sulog nilang kuwan ba? Nilang call ba? Ay, ambot. Nga Ano? di Tapos, I remember nga, naginiingon sila nga, base mabot ang panahon nga, kanang... Uy, ka-remember ko na. Oh God. my God, grabe na remember pa dito ni mo. Kamusta ka? Single gapon day ka? Pertes kayo. Ha? Pertes, sige nga pagka-single eh. Abi kung dito na ka mag-minyo sa Dubai, uy. Actually, I've tried mga 252 girls, pero wala yun. Ang gwapo mo. Layo lagi ang mga Pilipina. Da. Kabalo ka, why not manglingkod sa tag? Kanina ka nanglingkod na rin ba? Haoy, nakikuntuman na. I mean, good me. Mo pa'y naka-heels ko. Bye. Yuya. Asa to tayo manghon? Nag-CR palagi na. Sige. Dito to sa unahan, no? Dito talingkod. Wala pa dahil ng lingkod. O, Donna April, kumusta ang inyong pamilya? Okay ba? Kaya naman pa. Tinood pag yun, yung nakita sila, Donna, nakita mo sila pa. O, kumusta man? Okay naman pa. Kumusta man? Ba, okay kayo? Asok ka na lang. Pa. Sabi nga nakabig ka dito. Ay, napalaki lahat. So, may mong yulatan niya siya lalaki. Tama sa iya. Sorry. Somebody sorry. Napuro yan. Ano yan? Sa Edgar. Bunso. Hoy! Mayo kayo nakaabot na mo. Hi pa. Donna. Kumusta man ang inyong pagkita dito ni Jonathan? Nagkita ba mo? O base niya ito mo Ay. sa langing lugar? Oo, uy, Kita siya, nakita. uy, grabe. Gwapo gani. Ay, Mao ba? ganahan ka siya. Gwapuan ka siya ni Jonathan pa. Ay, ano? Hindi, bito to siya nga. Ikaw As in, yumilicious kayo siya. You know, like, oh my God, it's so guapo. Like, ang puti niya so tangkad with, oh my, I so like him. Pa. I so like him Yuya for you. ha. I so like him for you. Ako po.
like Oh, it for di you. butar na imong mangod. O di ba? Bakit So, sila? oh, see? O di sila na lang ka ha. I-try na to. Unsa may problema? April. Oh, single si Jonathan. Single ka. Na nasa iyang tanan. Nasa saktong edad. Nasa saktong trabaho. Makabuhi na sa pamilya. Oh, what are you waiting for? Waiting for? Sakay na. Paon sa di mo gusto mo itabo sa mo ni Jonathan? Abi My ko bang God, makipag-ila-ila lang? Sa una rin na ito na sila ginaparis-paris. And kailan ako yung family. And So then, nakita mo na ako nga buutan ng pagkabata si Jonathan. O nakita mo na ako nga ka nga bata. Responsible. Sa may atong gipangita diri, guwapo man san. So sa may atong gipangita diri, sa ako pag-ingon, sakay na. padili mo gudi na nakadali. Bago pag imi nagkita, ayaw pag siya kaabot sa Dubai niya. Ako My na din. God, Sakay he na, is sakay your na. childhood friend. And then pa, Dubai na kayo to 16 child pa years lang ago. siya. Child pa lang siya, bata pa. Sa daw? O sabi, what's wrong? Unsay kulang ni Jonathan? Sa tinod lang gingnan ko ni Jonathan na nasa feelings mo. Sa, Nanangin na sa daan sa ko. sama na pa. So, okay na. Para sa ako, approve without thinking. Siya na lalaki para sa mo. Pa. So, may problema. Pa. Kadyo lang, karoon ko bantay. Natumog mo lang, nakapanty na mo doon. Saan mo? Mga igatan yun mo dad ko, ha? Pa, na ako'y boyfriend. Lain, ako'y yaw. Oo, kabaluan na. Mo man natato Huwag ako may kabalo ni Mama Gina ni mo na nga nari kayo yan. Mo man natato. Mo ba na siyang sigatag og food sa iyong matagabi? Uy. Sa nayuyab! Ganon sa mga nagkakuyab? Wala Ma'am, ko isukan na ingnan kita nga lalaki nga nagato dire. Nala ko na nung nga nagatag og canned goods. Paingnan man ang tati katong nangapi-ngapi ka sa gawas niya. Himang Di ba na yung kasi mo kung na'y manguyab sa imo ha? Kailangan mo bisita dire sa tabanim ng lay. Sa atong household chores. Kinsa nila kiya? Si Edgar. Say ka! Katong anak sa nakautang ka na to! Awa lagi. Ha? Padili man ang pasabot ginikanan Oh man my niya ang goodness. nakautang. Padili man gud si Edgar. Bisan pa! Ang ilang giutang sa pamilya, ang gipakaon mo, gipakaon na ng Edgar. Parang hindi mga tunig ang lagumon ng to! Sila, Naipilas ang liog! Hoy, pabuutan man si buha Edgar. ko'y L. Understanding. Sa Edgar ha? Kano sa mga supak-supak sa ko? Ah, Ay, pagsupak-supak sa ko. Di ko gusto anang imong pa. boyfriend nga si Edgar. Ayaw ko gilaki-laki. Ayaw ko gilaki-laki. Pag mayroon ko og dili, dili! Nangipos siya. Mamata ka. Ati. Ay, nasa nangipos mo ka? Layas. Layas naman sa to. Magtubog ang Ay, Ha? malayas mo ka. Nangipos ka ba? Ay, mag-sure na ba? Puno na, mapalito ka na. Bahala na din siya. Good to life. Pag-sure ba? Ipagsama. Basta ipagsama. Sabi nila ikaw raw ay may ibang mahal. Sabi rin nila na tayo Yeah, pag-ipuso niya. Ate, Uy, ito na. unsa man na? Unsa na? Ayaw pagsapa. Unsa na? Sapa pa. Nangipos ka? Hawa ko dili. Sayo ba kayo para manghimlo? Si Manghimlo. Ito na, hawa ko dili. Ayaw pagsapa nilang papa ha. Ayaw pa. Ayo ko biyaing. Ano? Siyo ko Asa ka pa ingon? Ambot, bato ko kang Edgar. Wala ko ba? Basta mahawa ko dili. Ay, ayaw. Uy, Donna, paminaw. Papa. Ayaw, hindi lang nga mag-overnight ko. Sigurado na ka? Ayaw lang. Basta, ayaw lang ipagsap ni Papa ha nga naghawa. Basta kay, biyabilan ako mga gamit kasi mo eh. Samtay. Ayaw pa yung pagsaba doon na ha. Hindi ka lang yun. Hala, Ay, mantos ako. Mag-CR ako. kalayason sa Mamang sa kapimiro ha. Tapos may ka nga. Sa tingin
imong kunin mo? Ate mo. Ano? Layo si ate. Ha? Lola, April, hayla mo dire, mamaw na ta. Oh, kajut lang. Asa yung mga ate, si April? Hala, mamaw na ta. Kailangan ba kayo ninyo? Ay, wala. Si ate. Ay, Asa ko, asa ka da? asan di si ate? Buang na, ako'y nangutana, imo kong Ay! asa yung mga ate? Ay, oo. Nag-ingon na siya gabi nga mag-overnight daw sila. Si pa-overnight yung mong pagkagarag. Asa yung mga ate, sino? Tawa, asa? Nag-joke ka? Wala. Nag-overnight lagi daw sila. Deadline na silang kuan, project. Anong kalat maganda rin? Wala lagi ng mga gamit sa mga ate. Ay. Asa na yung mga ate? Sulti ko sa tinod. Ayaw pa makak. Mag-swimming daw sila. Ayaw pa makak. Asa yung mga ate? Nilayas. Unsa? Nilayas. Wala naman pugni mo ate? Dili. Wala ko nabuhat. Asa sa padulong? Asa doon sa padulong? Wala ko kabalo. Ayaw kasuki. Ayaw kasuki. Naburos din ko. Kama mag-istorya mo. Istorya na mo. Hindi na sa balay ba? Kita na nga ni Papa sa hindi na kumuul. Hindi na loy ka diriting. Uli saktong kaon mo. Bura ka nagniwang na ka. Uli na sa balay na. Bahala na niyo. Hindi ko gusto nga panahana lang dito. Uy, Donna. Ate. Kasi man ka na bisita pa man ka na yung nabi ako nga yun nag-anhidiri. Siyempre, gimiho. Pagbayا ko nimo. Ano ka mo bali? Hindi na ako mabalik. Uy, Ano man? Donna, hindi pa ko niya masabtan. Pero, hindi ko ganahan nga gabutan ko ni Papa. Uy, Dobi, kami lugar. kasi kami, wala. Sige lang, good. Basta datura ka nilang mama o papa. Eh. No, pag, ano pa diri, uy, sa buha, okay raman ko. Tanaw, kunin mo kaugalingon mo. Okay raman good ko. Okay raman good ko. Tawa, o, itong lagi mo mata. Malamang. Gilar ka ba? Wala, syempre. Gatulog gapon. Oo. Wala. Dili man. Gampingan mo sad ko ni Edgar diri. Sigurado ka. Lagi, basta, yun nga, kung mauta na si Papa, yun na nga, okay na ko eh. Pero, kung mauta na si Papa, ayaw biyag sa ba nga. Burus ko ha. Burus ka? Ang gani, ayaw. Manting lang gid ka magsaba ka ni Saan Papa. ka? Uy, kasayo pa kayo para magburus-burus ka diha. Alang, Bill. Sudsad. Nanadjud ka lang. Dili pa ko niyo masabtan karon. Pero, gagawin na lang niyo eh, kaysa yakwi. Paris-paris sa to ni Jonathan. Sa di problema ni Jonathan nga ako man to. Hindi ko ganahan niya ato. Basta ha, ingnan na lang si Papa nga okay ra ko. MOR! Nakikubang ko sa akong boyfriend nga si Edgar. Nakaroon, wala'y trabaho. Sa tiyo na lang MOR, lisod na kayo mong kahimtang karon. Mga nakay na ko o si Papa pod, wala po siya nagpanumbalin sa kuha sa iyang kalag. MOR, mapasaylo pa ba ako sa akong amahan? O tama ba na akong kinabuhat ka? Unya kong mga anak ko, asa mo ko po juto na ni. Wara ba mi pamundo? Dead. MOR, please, sulti ko sa kong angay buhaton.
Heights. Ah! Aba,